Ikaw, ready na ka? Ready! Ikaw, ready na ka? Nene! Ikaw, ready na ka? Hoy, ready na ba ka? Ikaw, ready na ka? Ready? Ikaw, ready na ka? Ready. Yapog 3, 2, 1. Ready! Get set! Winawas buto ah! Go! Ala, boss. Naigong langgam. Naigo. Left guard, tabang nga daw, tabang nga. Tabang nga. Posisyon mo, posisyon! Ready! Kadaog baka ko ano nga ngit-ngit maging dalan? Nagkuri kong dagan na kay kiang magugot. Ako bisag asa ko dagan ay barag dagan kag dalan. Get set! Go! Asa ni? Uy, ulan na! Madre! Madre, gano'n? Dagan! Nabungol naman daw ini sila. Wala ko ikaridi na naagan ah. Uy! Dagan na dong! Ha? Dagan! Dagan ba? Ha? Dagan! Bang! Kasi panggunit gud. Apay magkamang na lang ko kay iwas disgrasya pa ni. Matikasan kay mo. Wala ko di kusugod ng agan mo. Alas. Langgot. Naghanap ang dalan dre, upat tubo? Asan yun? Agdion? Adrin lang ko. Kita dalan. Ay. Siya ko ni ay malagkadaog ko ni. Uy, si panggunit. Tumukan niyo oy. Wawai. Nasa. Moy sana. Moy. Anong sana numig? Numing! Mukha kayo? Asa ay hawa tubig. Ika sana pong nagbagsuog daan ng lubaan nagdagan o nag-atul man nagabi eh. Manginda na numig na. Ha? Manginda na numig. Ha? Ana. Numig. Ano mo? Numig, oy. Numig. Numig, oy. Numig, oy. Ako una, weh. Numig, oh. Una, weh. Oh. Ano? Ambe. Ano? Uy!
jud ni. Oh, kakuyog tag racing ganina. Nikuyog bitaw tadi ni kay ganiha. Gadagan. Base na sayo ko dalan ganina. Dito ko agi pikas god. Kamoy nang inom sa kong tubig. Hala, wala may naimo ng ganina, boss. Hala, ato ang makauban ganiha. Kinsay nang inom eh. Ito among kauban boss. Ito nagan. Kauban di mo nila ha. Tudluan ta mo sa saktong pamatasan. Hala, patay. Dagan. Absan lagi ko nyo. Ikaw mo god. Salam to na mo ganina. Sala dito ko day. Ug mo pang giatag og tarong imong giana. Kumini-mini ra ba dayon? Ikaw pod. Pakimpam-kimpam po ka pod. Dilo mo oy. Subaan ninyo oy. Apa bungol-bungol man day ka. Dilim di ka bungol di ay. Gago! Ato na tana. Ato ang pangitaw ng pasugdan eh. Lah, aga na yaman ang tubig. Magan mo sila nga. Mami sila mga kapansanan. Dagan mo sa patay pa niya. Basta ka mamatay yun. What's up? Tagay kailan ang malakas. Here's the shout out. Shout out ko ni kuan. Bosam sponsor sa sticker mo. Tagaytay Tabay. Sponsor S&R Motor Parts. Nasa Tapon guys. Visit lang mo. Tapon lang guys. Guys, shout out day ko sa akong igsoon na sa Alcantara, Kuya Alex. Kaning sa gida Kuya Alex og mo subscribe ka ni tusuko ka tong bell button, select all. Shout out po ko sa akong man diya sa Manila. May lang magtinarong ka diya pa. More na guys. Shout out ko sa mga classmates di ay sa Bitilid one day. Shout out niyo mga gaws. Shout out. Shout out ko sa akong igagaw dito sa car. And bless lang guys na support sa among mga video. Shout out. Shout out. Shout out. Shout out ko ni Kwanday, shout out ko ni Tidilin day nga nas ball roll, shout out ni Mirminya. Shout out ko ni sa tapan ni Mirmir Palag, shout out. Shout out po sa tanan nga nagkuan sa youth sa Bariles, Lajid Maglasang, Jane, o sa mga uban nga wala pa may kailan nyo, Brad. Shout out mga sister. Mylene Shout out Montemor. ninyo. Shout out ninyo. Shout out. Shout out kay Pistora. Og ni Pastura. Oh, shout out ikaw ni Marvin Orot day nga kuan na pinakamayong operator sa una o si Kim Negro. Shout out niyo go. Shout out. Joey Bitua TVs. Meron na ako ah. Shout out. Shout out po ko sa akong igsoon nga si Brian Bagansag. Guys, nang minyo na karon, shout out. Shout out ko ni Nicole Fatima Pinay nga taas Mandawi. Shout out ni Modia Lods. Shout out dai ko ni Shout out. Ate Jacqueline Pableo sa Alcantara o Giselle Ann Pableo. Shout out. Shout out guys. Og shout out po ko ni Elmer. Oh, shout out po sa Elmer Sobrado. mga itsuraan. Among lifeguard. Og Alejandro Martinez, editor. Editor direct na mo. Shout out Absent po ron, sa absent. mga kuan sa mga kwanday. Si mga kuan mga hitsuraan tabay. Shout out ninyo. Oh, shout out ya Lods. Shout out ninyo, Brad. BXU Tabay. Oh, tapon tabay. Og Sirok. Oh, TV. Masig tabay. Oh, Oh, shout out ni Boss Kalma, shout out. Calma, shout out. Please subscribe sa iyang YouTube channel guys. Check it out. Og sa The Blue Tiger ay. Oh, shout out. Kami ang sudan ari to tanan guys. Nasa na location guys. Na sisig. Na kini. Kinipig. Nice gam. Nice easy Oh, guys. shout out dai ko sa akong stepfather Alex Bivar. Lechon Bili. Fortune Billy ay. Sa nasa Blue Tiger ng bagong kuanon guys. Nasa tapon ro guys. Og magpadayo lang ta sa Tanay atong mga sudan ito guys, malamian. Visit na mo bagong open. So, salamat sa suporta o Tsunami Oblong. Shout out po ko sa mong kauban ngano. Nakatuwa nga. Ori Ampos Karkar. Agi lang ko chon. Nani?
Oy! Shout out nyo guys. O keep Gugog, kinikanon support guys. and God bless. Bye-bye. Bye! Subscribe!